Nay ka relasyon? Oo na. Pila ka buhok? Usara, matik, loyal man. Kung anak ka gwapo, pwede man kuno daghanon. Basta tarong nga laki, usara, gyud na. Saan mo nakita na siya? Tungod, das dulang ako, DM. Alas 3 sa kadlawon, kadula ko ba. Ni-invite sa galit, mo to, gi-accept. Mo to, like, friends na may Facebook, pero like, dili may close ba. Pagsugod ato, pagkapila ka adlaw, ka-chat-chat na may. So, ni-discarte na ka after sa game? Dili ako, di ko na, like. Ni-take time pa? Naman process, ana. Pila ka bulan ni Agi? Or weeks? Usa ka ni-decide nga mo confess sa iya ha? 1 month. 1 month. Unexpected, kaya po siya nakabalo nga naibog na ako. Kaya nagpatag na sa yakuan. Anang manalagna ba? Oo, yan, natagnan nga. Anang manalagna nga, na daw naibog niya nga, kachat niya. Yeah, pero kana nga time, naibog na ko niya, pero wala pa ko ni confess niya. Yeah, after anang istorya sana, ayan ako ni confess niya. Base na po imong gidala tong rasona. Adi, uy. Hantod sa asa man nga relasyon na? Antol sa antol, pagkamatay. Pila na mo mo kakuan nga ni? Pan pa, mo 11 months. Hantod sa mamatay sure ha? Matik na. Mensahe na mo niya. Stay strong sa atong relasyon. Ato rang i-handle sa atong mga up and downs. And kung na mga problema, ato na storyahan dayon para okay dayon. Tira pa dugayon. Gadular pa mo hantod karon? Oo, pero lingaw-lingaw na karon.